Pagkuanan ko mag-board lang sa gamutin. Kanila akong gamit. Naanday gamay. Kari lang. Ay, don't cry man, oy. Don't cry. Asyo. Uy! Focus na siya, day. Waiting for this magic moment. Against man naipin. Ano pa? Okay guys, we're gonna release. I'm making for herbs tea for baby show. Muna mo tanong ako anong tanan? Hindi, hugasan pa rin ako. Napakagano na ito para nata-stock sa ref ba? Buta na ako sa katang garapon. Okay na lang, tanaw. Ay! Ay, mana ay! Bang siya. Ano ka ba? Nagkagian siya. Ano na siya? Early morning man siya, no? Taas ng kukuday. Nagkatira na siya. Ano kung mga katay na pa? Fish, okay. Siya Shaila. Tagano na to para na siya stock na yun. Dili na ka magkuhan. Okay na. Naman nga lang, sabaw para. Ay, dili, ugasan ako niya. Mura siya. Okay, steam lang gamay. Ya, pugon na siya. Kay kung kung mas dali siya. Kaysa imong pubukalan ba na may sagod tubig ka ni siya. Kipiyojig ba? Iya, dyan duga. Inani may sa una sa bata pa. Kung ano sa kong mama. Di ba may namagtambal ba? Kaya masuka ba sa tambal. Di makadaot sa lang silig tambal ba? At least ka ni herbs lang. So ano? Pwede sa ni mausap man. Ang sa apo na mo Nanay, mapagitan ka na ko. Gasan ka na. Ano siya? Diyan. Hello, ano na, diyan. Inyong yuga. Di ko sa may lasas duga. Yeah. Hanghang? Dito. Hanghang? Hanghang. Huwag ko kinggis wa. Ay, kambing. Ay, so... Ulami siya na. Ikaw na sa kaon ko, be. Pare, ko. Kanang gaghan. Kanit na. Ugasi. Makakuha siya sa ubo. Uy, nindot sabi sa panit. Ha? Makakuha sa ni sa kadugo na to. Palimpyo. Anti-inflammatory ba yan siya? Anti-pungkal. Na kay mga samad-samad. Kana na kay ulcer. Kani. Tibo kayo ni. High blood. Kung anemic sad ka. Kang turok ka na niya. So sa kasimana, ilisan na siya. Tubig.
Hesyo. Magutang dani siya. Check. Che. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Check dulu si A. Check. Check. Ah. Di ba lami, no? Di man siya isog. Papayaw ka tiro. O bakit tilo? Ay, pagduduha, oy. Nindot man siya. Di ba? Amo gi sa on gani na mo. Maghalang ko kung murag uy ananan sa kaka. Uy ananan sa kaka. O buhat ang daghan para natay staka, butangan nato sa chiga. It's a gana siyo. Naibog si siyo. Chokot. Kung basang sa nako dahil. Di ba lami day no? Ako ko dilagta ko. O pa. Napay dagan diri day. Ako makahurot kay ko kuan day. Kanang 3 kadahon. Ako ra na usa pasapon yang duga ako ra na siyang Ito na siya. Dali ka kayo siya. Prepare lang tao. Dili man ay okay raman dai. Kanina itong gamiton para puga gayon. Ay, syo. Di ba lami, no? Napay daghan, oh. Maga, di ba naman ito ka itong marag-cut day nung Di ko kagwanta. ikaw kagwanta nga naman. Kira mo siya. Ang sa'yo mong pagta. Ito ganing murag na yung murag baso nga na itakog day nga. Gildo. Kaya mo tayo pagbutangan. Ah, buti mong butangan. Oo, para kay plastic mo gulbati ng plastic. Ilaban na ni Soo kasi yung butangan mo. Bukado man naging ko. Ilago man. Ay, pwede rin yan po. Pwede rin yan po. Pwede o. Kuan. Buta lang po na. Pada ako na rin. Sana rin. Usually, sana lang arin. Ay, ang Ah, na, ano ganun eh. bayo na. Atalo sa ni siya depensa. Balihon na gani. Ya para balihon. Ay, dili na balin, anak mo na. Ang babaw. Okay ra. At importante na initan na sa ilalom. Taranda. Pwede mo baka ni. O ilabay na ni oy. Dili na na. Ay, ato lang anak, nila sa nakakikuha. Sa nagasan. Inita sa kuwan eh, dito. Oh, ala mo daw ni. Ah, dili ang dili. Oo. Kaya pwede naman ta mag-drop ani day. Kuha na ako ni video kay giutod. Sa mo kubo ba sa giling ko. Oo, oo. No? Heading for this magic moment.
sugar. Ay, guys. Dai? Lami na kung mag-choco-choco. Yung tadi ko ng tubig, lagi na tubig. Gamay naman. Inanin ko siya kay para ang iyang lasa ni mapungga gid siya. Ano yan, ganyan naman tadi ka, lubutan nga gamay diya na, di pwede nga pa, yung ka, estimon to yun. Oo. Gamay naman akong gibutan. Ay, natin si tubig gamay, kasi pwede nga. Ang gawas o istim maging sa tubig. Kaya ako ang libutan ng tubig. May gani kay namo inanin ko. Oh, pala siya, oh. Tama na siya kauban, ari. Na, kaya ba? Muna yung Paris. Ah. Sabay na. Tama naman na. Guys, so nagkatong ang gayud na. So okay. So dahon. Waiting for this. Tambali siya sa bugay niya. Sipon. Sa, kung nakatravel sa dugo, kaya hindi siya. Antay-pungkal niya sa ganun siya. Hi, thanks for watching. Hi, Carolina. Good morning. Thanks for watching. There's some.
Muna gitaw pure na herbs. No synthetic. Wala siya synthetic drugs ba? Wala siya sabon nga ka na. So, taga na ba guys? Uga kita ni guys. Hello, Ashokar. Okay, thanks for watching. Machik na. Ay, machik na. I want to check. Watch this. Oregano leaves. Paano siya ka na? For asthma, high blood. May sad can view diri guys. Overlooking place. So, yes. Naro ta sa Pilipinas guys ha. Mangusog kita ni gamay guys. Dapat mapuga man gud siya. Ito lang balik. Hindi ka natapamutan guys. Tainon man gud siya. So, using spoon na lang guys. Guys muna iyahang kuan guys, yung syrup sa oregano leaves for herbs. Lalo puti.
making for herbs tea or oregano syrup for uh, magawa ng ubo. Para sa ubo ba? Para sa ubo guys, sipon. Pwede sa niya sa mga high blood, anemic, or taas ang sugar, or na kay mga rashes, kay anti-allergy sa niya guys. Ako ani sa among province guys, kay magbuhat ko. Di kay ko yung tambal guys. Ang tambal, ang kontra ato ang kidney. Madaot itong kidney. Mas may ganing natural lang ba? Natural herbs. Kay natural naman itong lakas. Okay. Ito siya siyang kabiran guys. Magkuha taglaing sudlanan. Kuha taglaing sudlanan guys. Ibalhin na. Avocado. Transfer guys. Take another spoon. Hindi siya avocado, hindi siya guys. Or baby guys ba? Sinibugasan guys. Ito siya pa-drain guys. Kasan sa nina ito ihang tatlog. Limpyo good siya guys ba? Na continue to guys. Hello. Siya mix para ano siya. Other cup na siya guys. Para ni isa. So dapat tagisan siya.
Okay, perfect. Alright guys. Ayan. So, hi guys. Too sarap for this. Happy Friday. Hey Daniel. Very sport highlight 5851. Happy Friday everyone. Okay, guys. Nga siya, gikan sa oregano leaves. Dayon. Nga siya, dali siya ko siya guys. Medyo cloudy sa gawas guys. Look at the outside. It's cloudy. Narito sa pan guys, lahog ni siya diri. Unahan sa Marco Polo. Doon ra sa di siya Maria Luisa. Maria Luisa na siya di adapitan na side guys. Okay guys, thanks for watching. Bye-bye.